Mapasigarbuhong gipaila sa kagamhanang probinsya sa Misamis Oriental ang mga nahimong top-performing employees niini kun 2021 garbong empleyado sa Kapitolyo Provincial Awardees atol sa sinimanang pagpakayab sa nasudnong bandila ni atong Hunyo 20, 2022. Giila sila Janalie El Cosadio nga nursing attendant sa Misamis Oriental Provincial Hospital Claveria, Kurt Jacob Waga, park attendant nga anaa nabutang sa Provincial Tourism Office, Flora May D. Constantino, Local Treasury Operation Officer sa Provincial Treasury's Office, Nelma Yu Pakatang, usa ka computer operator sa Provincial Accountant's Office, ug si Rosie Marie Estrada Cabaluna, isip administrative aide sulod sab sa MOPH Claveria nga pulos midawat sa plaque of recognition, lakip na 10,000 pesos balor nga cash incentives matag usa kanila. Nahimong posible ang maong pasidungog pinaagi sa Provincial Planning and Development Office, katimbayayong ang Human Resource Management Office, uban ang Performance Management Team kun PMT, ug ang Program and Awards and Incentives for Service Excellence kun Praise Committee nga maoy nanguna sa gipahigayong pre-qualification and qualification process ni atong Abril 1 ug 27, 2022. Matod sa PMT Technical Working Group, sulod sa 26 ka entries, ang nasangpit nga 5 ka empleyado ang mipasa base sa set criteria o guidelines. Dako kay akong pasalamat kang Provincial Governor Bambi Imano sa iyahang leadership sa pagpamuno sa ato ang probinsya, especially sa atong mga MOPH nga mga hospitals. Grabe gid ihang suporta og sa tanan natong mga efforts towards better service regarding healthcare. Nagpaluyo gid si Gov og ang iyahang mga kauban sa provincial capital. So dako kay ang pasalamat sa iyahang term na-acknowledge ang atong effort. Pulos mapasalamaton ang tanang mananaog isip top-performing employees nga mahimong inspirasyon sab sa uban ang ilang gipakitang kaikag sa panarbaho. Gani saludo sila sa amahan sa lalawigan nga si Governor Bambi Imano tungod wala kini nagpakabuta bungol sa ilang hinaguan ug anda mo balik sa ilang paghatag gugma ug dedikasyon. Nagtuod jud ko no naana sa ato ang Misamis Oriental Him nga daghan mga bantugan, daghan mga pugihan nga mga katawhan gikan sa Misamis Oriental. Nagtuo ko nga daghan gid kay mga empleyado ang gaawas-awas ang ilang mga creativity, ang ilang initiative kung unsaon pag himo og change sa ilahang mga kaugalingon nga mga panarbahuan. Tuod man nagsilbing hinagibanog ehemplo sa tanang provincial capital employees ang klase sa liderato ni Governor Bambi Imano nga wala sukan milantaw sa bulok sa politika apan mialagad sa tanang nanginahanglan. Bisan pagani sa haduol nga pagtapos sa iyang termino, ang ligasiya nga iyang ibilin mahipatik na sa tanang kawani sa gobyerno labi na sa mga garbong empleyado sa Kapitolyo Provincial. Kauban si Edgar Abejo sa kamera, ako si Lambor Regian Amor Maygay alang sa Miss or Balita.